manluluwas, gamhanan sa tanan. Sa anak niya naghatag, kanato pagluwas. Bulahang alan, bulahang alan, bulahang alan ni Jesus. Bulahang alan, bulahang alan, bulahang alan ni Jesus. Ngalang Jesus, bilihon yun, pagtay kong kanunay, sa trono sa kalangitan, inahig ngalan niya. Bulahang alan, bulahang alan, bulahang alan ni Jesus. Bulahang alan, bulahang alan, bulahang alan ni Jesus. Manluluwas sa taong tanan na makasasala. Kalangitan ditulayan sa pagkamatay niya. Bulahang alan, bulahang alan, bulahang alan ni Jesus. Bulahang alan, bulahang alan, bulahang alan ni Jesus. Nagulat siya kanino, namudukol niya. Dawat si Jesus karon, may kaluwasan ka. Bulahang alan, bulahang alan, bulahang alan ni Jesus. Bulahang alan, bulahang alan, bulahang alan